Oh, dalan. gamay naman yung bugas. Nga pati naman kayo uli. Asa ko pumunta namin, kaya inisip kindalan, di ko pangawin ng lumot. Ay, kaganihan pa matagag sugo yung taon dong. Pag-iasa ko ba? Pag-iasa ko ba? Kasabtunti ka. Yes, sus, pastila ng tawhana. Tagpila lang kilo sa bugas. Grabe ang bugas na. Pastilan pa kadiya nga. Imong kwarta ipadala na ko short kayo. Tagpila lang kilo sa bugas day. Ang kwarta nga imong ipadala sa kuha nga 400 short. Di ba ipadala ni mong bugas ako 10 kilos man. Oh. Saan ba kabatang 10 kilos mo short kayo? Tagpila ganing kilo no. Ano na? Ang bugas mais. Nitupong napit sa humay. Ang kilo ani nga mais nga gibalit. Tag 58. Huh? Nya samantala ang humay. Kasinta, apit ani tupong. Masa na bugas na? Mais.